Ang pagtugkad sa kamatuoran sa pamaagis Ginoo dili gyud dali natong masabtan o matugkad. Gani di gyud matugkad, pero gihangyo gyud ta ni Kristo nga motuo. Kanang pagtuo mga igsuon, dili na siya mangayo o kompleto nga kaning explanation or pagpatinaw. Basta motuo gani ka, dili na gyud ka mangayo pa og daghang pagpatinaw. Ang imo ra gyung pangayoon, kinsay nagsulti ani. Ana ra. Gilingay mong tupad ing na musunod gyud ka sa gisultis Ginoo. Mangutan-aw. Si Maria, mahal nga Birhen Maria, ang iya rin gisiguro, kinsa may gasulti. Ningon, ang Ginoo, niya, pinaagi sa Espiritu Santo, mamabdos ka. Ingon dayos Maria, matuman din ka nako, sumala sa imong pulong. Wa na'y daghang mga argumento. Dili na yun, unya. Wa na. Ditso dayon. Si San Jose sad, ingon siya, lakaw lagi yung tako kay namabdos man ang akong pangasaunon, nawapa mo na ako mahilabti. Ingon sad ang anghel, anak man na sa Ginoo, ang Espiritu Santo may nakapamabdos ana. Pagmata ni Jose, wala, sige, reklamo, balik lang sa dayon, wa na yun sa na, di, kanusaman, di man agi ang Espiritu Santo, ana, wa na, ayaw na ana, specific, kay, mutuo ta, o kinsay gasulti, mutuo ba mo nga, kining gasulti, karon kining gawali, musulti ni sa tinuod na, panginahanglan sa atong parokya. Unsa maroy panginahanglan sa atong parokya? Mupalit mo raffle tickets. Unya gawas nga mupalit, mamaligya pagyod. Ana, nya ni sunod mo ana. Jutay kaya. Pila pa atong halin ron? 4,501 pa ang atong halin. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Nya napagiuban bisag hangtod karon mangutana lang yapon unsaon pagpalit mo, text lang yapon amot na minaw baka na sila sa akong wali. Sige man tagpasabot din Pero sige lang ato lang sa ning balik-balikon. Maingon pagid unsaon pagpalit pader. Sayon na kay na diha sa atong opisina o dinhis gawas nya naa say na maligya og mga tickets karon. Basta ang ticket na alay tatak sa atong silyo dinhi sa luyo sa ticket na itatak sa silyo kana genuine na nya. Ang ikaduhang tan-aw ninyo ang namaligya kasaligan bagnaong wa gani kay salig ay palit labi na gyud di nimo kaila nya dili kayo aktibo dinhi sa simbahan or connected sa mga aktibo dinhi sa simbahan kana gyud siguro nya pwede sa na i-direct ninyo sa atong bank accounts, GCash accounts, kwarta padala. Nya tanawan ning atong screen kay niya dinhi ang mga ngan nga inyong padadaan, ni asad ang mga account numbers, ni asad ang mga contact numbers. Kanilang gyud maoy kanang kontaka maoy padadi. Ana okay na kay na. Dili jud ka masaag. Unya i-message dayon ko or i-message ang kaning ang mga ngan dinhi nga naay contact number aron imong sultihan nga mao ni ang akong amount gipadala ni aning bangkuha ni aning maong GCash ni as kwarta padala kay ako nang ipalit og ticket raffle ticket. Unyag magpadala sa kag amount nya wa kay text na mo nga ipadala, automatic na namong dawaton isip plain donation. Why corresponding tickets?
Nya mga tickets nga imong gi-request, imong gipalit, amo nang picturean, gisuatas imongan before na mo putlon ang iyang stub, amo nang picturean, ipadani mo. Makita nimo dito imongan naka-attach. Nga i-keep lang na kay basin og mao na mabunutan, at least na kay proof na ikaw gyud mo tag-iya na. Ang ana ra ha. Nya kini mao ni ang kamatuoran nga nanginahanglan taron og mga buyers sa raffle tickets. Nya unsa man nato na paghimo, mamaligya og mamalit. Tagpila mang ticket? Tag 200. Ang kadakua sa ana pa dire. Sagdi lang, kay kada ninyo palit, naa maginay premyo nga siguro. O ang sigurong premyo mao ang grasya sa Dios. Iyan na nang gisaadaan. Nga ikaduhang premyo, kung makadaog mo sa atong mga prices. Na naman as ticket, naka-attach naman na, no? Tanawa lang sa atong ticket, nga to sang kanunay i-flash dinhin, na adihang mga premyo. Mga igsoon, ang kamatuoran, maurag yun ang gikan sa pulong sa Ginoo. Ug ang tanan nga mga tao nga nagsulti ginamit ang pulong sa Ginoo, nagpuyo sa kamatuoran. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, minaw ba mo sa unang pagbasa? Sa may gisgutan dito, ang usa ka tawo nga nangita sa kamatuoran, nagbasa-basa siya. Wa man siya kasabot sa kinsa man ni. Ang Espiritu Santo, basta kana bitang tawo nga mangayo na sa lamdag, wa man to siya magsaba-saba, ang katong yunok ko, igo ra man siyang nagbasa niya, nakaingon siya ba, kinsa ka nino? Kinsa kay gipasabot aning propeta? Ang Ginoo di ay maminaw di na nato kung mangutana na ta kadamang musugod na tabag tugkad sa kamatuoran. Ang Ginoo magpadaday na siya tawo nga makapatinaw. Iya gitang tagbawon basta mangita tas kamatuoran. Labaw na gyud mangita tas kamatuoran sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Ngilingay mong tupad ing na nangita ka Ginoo dito sa inyong balay. Nangita ka Ginoo o nangita ka kwarta. Ay kasagaran na ba nato ang ato pangitaon kwarta. Kwarta. Pangita Ginoo na kay sakit. Pangita Ginoo diha sa imong sakit. Ayaw pangitag kaayuhan. Kay ako mo advise ko na kanang magpahiling dinhi. Nako ay gid mo padaan ng tukmod sa imong hunahuna nga ug naay sakit healing dayoy pangitaon. Pangitao sa Ginoo nganong naa man kay sakit. Pangitao sa ang pulong sa Ginoo unsa may purpose niya nga gialaw man niya nga masakit ka. Ana ba? Nya inig pangutana nimo anas Ginoo ug mao na nay imong ipangutana Ginoo ayuha ko, Ginoo ayuha ko. Ayaw usa pangutana usa ngano man Lord nga taas man kay ning akong diabetes. Ngayon Ginoo, purti man sa nimo ka masinupakon, sige man sa kag inom anang soft drinks. Sige man sa kag kaon anang mga tamis. Nya gisultihan na biyakas doktor nga ihunong na. Nya musupak man gyud ka mao nang nitaas. Ang imo nang pagkamasinupakon, nya ayohon ti ka karon. Nya mukaon na sa kag maayo. Di mo balik na sana siya. Oh, inaana ba? Di ana ka makasabot, disiplina di ay ang akong kuwang. Ana. Nangabit rong imong bana o rang imong asawa nangabit. Ayaw ditsog hasmag da Ginoo usba in taon siya. Ginoo in taon tarunga ang iyang panghuna-huna nga makaamgo na siya. Ayaw. Pangitao sa Ginoo anang maong kaso. Ngano man Lord nga nangabit ba ni siya? Basi mo tubag ang Ginoo, kapila man nimo siya giwakli. Kapila siya ni hangyo nimo nga mag labing-labing mo nya imong giwakli.
Yung kadaghan, so, mauna, to may dili mangwakli. Di, ni tabok. Imo manghihinginlan. Dinibalhin nga to sa dili manghingilin. Nya karon mangutana ka. Aron akong usbo ng iyang hunahuna, mobalik siya sa inyo. Imo na sang yaw-yawan, imo na sang iwakli. Mao ra gyapon mobalik ra gyapon na. Di ba? So ito bag. Sa dihang nakasabot ang yunoko, kadto din ni Hesus nga gipatay. Siya mao na siya. So bitaw mao gisulti diri. Nya unsa may akong buhaton? Isa na banhaw biya to. Nya karon makapapas to sa sala. Pinaagis bunyag sa iyang ngalan og sa tubig og sa Espiritu Santo. Niingon na yunoko, bunyagi ko para dili na ko mabalik sa akong pagkapagano. Gibunyagan dayon siya. Pasabot iyan ang gidawat ang kamatuoran. Kita ra ba dayon tagpundok naa na gani healing mass, quotation ba, healing mass, hala gyud da ana mga wheelchair, mga kuan kanang na nagkimpang-kimpang ana. Mayo man na. Wa gi problema kay mao sa nagibuhat sa mga tao panahon ni Hesus. Pero kadto mga taong giayo ni Hesus, mga buta, mga amang, mga bakol, mga sanlahon, ang uban ato ni apil og ingon nga ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Kadto mga tao nga sigig sunod niya iyang gipakaon atong pan nga 5 ka pan niya nakabusog sa 5,000, mao ra say kasigig siya agit ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Sa ato pa ang ilang healing nga gipangayo kutob ra sa physical, wa makatugkad sa ilang kasing-kasing. Bingay mong tupad. Naway sakit imong heart. Kana imong heart ba? Way sakit. Ang dagko kayong sakit sa atong kasing-kasing kanang garbo. Way giila ana bisag pari, bisag obispo, santo papa, mga igo ana, labaw na mga congressman, mga senador, mga politisyan, igo anang garbo. Bisan pag wa na sila'y sakit kay naata ng maintenance, naata ng check-up, naata ng exercise, pero ang kasing-kasing mga dunot kaayo tungod sa garbo. Kanang kaulag, sus, bisag pari ana, manghilabot yun, manghilabot. Maamong pastang madri usahay. Mga sakristan, mga youth, ana, sus. Mao na reporting kaso sa simbahan, kamatuoran sa ni karon nga giatubang sa simbahan, nga porting daghanang kaso karon kay gipangkihan na kaming mga pari. Sad to say. Ngano man kay ang kasing-kasing gisudlan og sakit kanang lust, kanang kahakog, kahakog ba? Kana bang murag ang kuno ni mutanan. Mao na roy gibati nga igo gyud kayo ang ato mga politicians. Hasta kita dinhi nga igo ta apil sad may mga pare. Kanang kahakog. Hakog sa kwarta, hakog sa gahom, hakog sa ilang mga properties. Di gyud ka mao mo paambit. Ako dinhi sige kog wali. Dili nato tindahan ang kilid sa karsada. Dili lang ni para sa atong parokya, tibuok ning kalibutan, tibuok labi na Pilipinas. Hangyo gyud ko kutob sa nakabati, ayaw gyud tindahi ang kilid sa karsada. Iirog yun. Aron ang mamalit ninyo dili magtungtong sa karsada kay basin unyag maligsa na anang mga kusog mong padagan, labi na kanang nakasuyog. Pila naman kabuk na nga kuan ana. Pero anha gyud maninda sa kilid sa karsada kay inukno gyud sa mga taong naglakaw sa karsada ang ilang tinda aron mahalin. Muadto man ginang tao, mo tabok man ginaangadto nimo kun hain ka maninda. Basta maayo lang ang imong tinda, iyang gikinahanglan. Kana sang akong giingon, ayaw parkingi ang atong karsada. Kana makita des atubangan simbahan na idako kay no parking. Hala, inukno yung ilang sakyanan diha anang no parking.
nindot ra ba kay mga sakyanan, sa ato pa nindot sa na silang trabaho, mga dignified persons, pero di kakita o dili ka maong mutuman sa no parking. Dili ilang property, ilang parkingan, naa pa gyud no parking. Nda. Nganong ingon ana man, kay gisudlan gyapon sa sakit nga kahakog. Unya kusog kay na sila mulinya kung dunay healing mass. Labi na yung nanan na sila yung mga sakit. Hala, pahil. Kay na ako'y high blood, kay na ako'y heart failure, na ako'y migraine, di ko katog, na ako'y insomnia. Hala, pahil dito. Ang pari sad, or kinsa mga tao, di ang mga healer na i-gift sa healing. Hala, healing sad. Ana, sagit-sagit sa dito, magtangtang sa dito. O niya, di ka mo follow sa no parking. Nga naman, ang wa niya gipahil, ang iyang kasing-kasing. Hasta pagani ang healer usahay, sinahon sa gayo. Dali kayong masina sa lain sad nga mga healers. Nya magdinautay dayon, no? Oy, na usahay. Ay na lang ta. Muna mag-away na, doon ako'y mga followers, tuwasan sila yung mga followers, hala, mag-away na, way kalainan sa mga politicians, mag-away sa kinsagyo'y dumadaog, panahos eleksyon, kinsay sikat-sikat sa mga tao, hala, dauton day bayo, dauton. Kanang hiring-hiring dia sa Committee on Justice sa kuan, sa atong House of Representatives. Sus, pakauaw lang. Sa ako bang tanaw ba? In my opinion, pakauaw lang. Ngano man, di man ta mga bugo. Nga di ta kasabot kaya nag-eskwela man ta. Nya, kana na lang yung ilang mga argumento diha, ang di na to masabtan, nga panaot ra gid na siya. Panaot sa ilang kontra sa politika. Nganong dig i-welcome lang na nimong imong kaatbang sa politika, ni ang tao mo ipahukmon, wa na ta magkinahanglan na ng impeachment kay di gyusad wa gyud mga tao rong gadiman na i-impeach ang vice presidente. Pero naay mga tao nga nidiman nga ibalik ang hearing og pagsuta kinsa ginangawat adtong flood control budget nga trillions, kinsay nangawat niya ng atong mga gold reserve nga gipamaligya nga billion sa halin, hain atong Maharlika Fund na almost 500 billion, kadtong mga unprogrammed funds na almost 8 billion nag-i-expose sa atong mga katawhan, kadtong mga malita-malitang kwarta nga gi-expose ni Saldico og sa 18 ka Marines og ni Gutesa, hain man to. Kadtoy atong pangitaon kay naa gitoy ebidensya. Karon claim lang ang usa kana iyang salin. Maora na iyang gideclare ang iya ditong record sa AMLAC maoning niya. Katawanan kay ba? Nya may gani kay naa say mga congressmen nga kamao sa gyud kayong mo explain nga kanang atong layman's term. Didto na nun ko kasabot. Salamat sa mga congressmen nga ning explain ato. At tagaan tala mong sample ha. AMLAC, anti-money laundering. Unsa nang si committee si man AMLAC, anti-money laundering council. Ako lang example lang ni siya ha. Sa record sa AMLAC nga gihisgutan nila, doon ay certain period nga gihisgutan nila nga ang record sa AMLAC sa transaction sa bank accounts ni Vice Presidente Sara og sa iyang tingin itong bana niabot og 3.8 billion ang total dito nga question mura ba kanang under ba sa kanang murag questionable ba murag sa nga nanang tawag ana kaning kadudahan nga
transaction kanang musubra sa 500,000 ning total kuno og 3.8 billion. Pero ang gideclare kuno sa salin ni Sara for this particular period, naara kuno sa mga 8 million. 8 billion ba to? Basta gamay ra. So kana kunong diferensya, mao kuno na ang undeclared wealth. Mo'y ako nasabtan ha. Basig bugo ra gyud kay ko. Karon gipangutana sa congressman ang AMLAC insya giunsa man na pag-come up kanang 3.8 billion. Insya adding up all transactions. Mo'y ako nasabtan nga kon pananglitan na ay musod nga 1 million. 1 million to, one transaction. Nya mo spend sad mo withdraw sad si BP Sara sa iyang account og 1 million. Iyang ibayad. Pila na? 2 million na kuno na. Nya nanasay mo bayad og kay nagnamas lay business. Nanasay mo bayad og 500,000. 500,000. Mahimo na ng 2.5 million. Nya nanasa sila gibayran nga 500,000. Mahimo na ng 3 million and so on and so forth. Sa to pa, total day na sa musod o mugawas. Pero ang actual nga kwarta diha, wa ka kay pila. So basig katurang 8 million. Maura to'y kwarta nga tinuod yun nilang ginansya. So murag ilad-ilad ba? Nya butangan dayon naay mga hidden wealth. Nya butangan dayon suporta sa usa ka witness nga gikan na sa mga daotang tao kadtong mga D-lords. Gikan kuno didto. Kay nidawat na siyang mga suborno gikas mga D-lords. Mauna nga dako kay na iyang kwarta nya wa gi-declare sa iyang salin, mauna angay siyang pinalayson, angay siyang i-impeach kay wa niya gi-declare ang iyang tinuod nga kwarta nga 3.8 billion. Anya ang 3.8 billion mao man dito ang total sa transaction nga musud gawas, wa gi siguro alkansi pa siya ato. So wa gi say actual nga cash, wa say actual nga profit. Ingon ana kay kanang AMLAC mo question gyud na sila basta naa kay ipasod si mong account nga sobras 500,000 ug naa sa kay withdrawon nga sobras 500,000 questionon sa na niya ang ilang gipresentar dito ang total nga questionable nga transactions. Kana bang makapa-alarm nila ba ang total, dili ang total nga asset or cash amount nga na-save sa maong tao, maong client na mao si BP Sara. Mao na akong simple nga nasabtan ug nakaingon ko nganong giingon ani nila pag-present para lang gyud pagdaot. Unyag nagan mo sulti nga kanang murag i-explain og mayo, sigihan dayo ayaw, di na pwede. Pero sila gani mo explain, pwede. Muna say lawyer nga niingon kaning atong gibuhat or kanang gibuhat sa Committee on Justice, trial na. Nya wa sila ana, dili sila supposed to be mo trial, mo verify lang sila sa ebidensya nga gipresentar. Mo tong niingon tong usa ka lawyer nga congressman, wa may kaning salin, wa man ni ma-appeal sa original nga attachment sa ebidensya. Nganong kita may nangitag ebidensya sa iyang salin nga wa man ni butangi og ebidensya sa original complaint, unsa may atong analyson nga kita naman hinuoy nangitag ebidensya sa anomalya sa iyang salin nga wa man ni gibutang dito kay may unta kuno to ang sakto unta kuno ato moingon unta kuno ang impeachment complaint atong original impeachment complaint nga gipresentar nga questionable ang iyang salin kay dunay figure nga 3.8 billion nga wa ma-explain. Ana unta to kay para ilang verifyon ang 3.8 billion pero wa man na ma-appeal sa ebidensya
Nya karon ila naman ang gidig up. Di sa ato pa matod pa atong maong lawyer, say nga nato siya si anak mo tingin itong Senador Marcolita. Oh, matod pa niya, lain na sad naunta nga impeachment complaint. Nya sunod tuig na na-file. Nya kay ato man gi-entertain karon, basig mateknikal ta. Kay di man ta allowed ana. Unsay tubag ni kanang sana Luis Tro na mo'y ilang chair dito, Committee on Justice, ingon din siya nga only the Supreme Court can make decision. Yan, ingon si Marcolita, mao bitaw, isa sige, ipasaka lang ng imong complaint ngadto sa Supreme Court. Yan, ingon sa Des Marcolita, dili tingali ako, pero doon ay laing mga tao mapasaka, ana. Yan, kuan na lang sila. Ana-ana na lang silang naong. Kay klaro, mangyog kaayo nga, ang ilang gibuhat, dili nagyod subay sa kamatuoran nga gihatag kanila. Muna si Jesus, niingon siya dire, ang muari kanako, kadto ra gyung nituo sa akong amahan. O giunsa man ta pagtudlo sa amahan, pinaagi sa iyang pulong nga gisulti usab sa mga propeta, gisulti karon sa atong Biblia o gisulti sa Espiritu Santo dinhi kanato. Nya kay ang pulong ros Ginoo niingon man nga palit og raffle ticket. Narani mo mutuo ka. Nya matud pa ni Kristo, mutuo ka. Ako gyud kang tagaag kinabuhing way katapusan. Pero digi ka mutuo. Bahala ka sa buhay mo.